Mathematics Grade 1, Pag-ila sa labaw ug usa sa ginahatag na numero. Hello mga bata, naatay bag-ong tun-an karon. Kini na leksyon maghatag kaninyo og pagtulunan mahitungod sa pag-ila sa numero nga labaw ug usa sa gihatag nga numero. Labaw ug usa ang numero kung kini mas daghan og usa sa gihatag nga numero. Paminaw og maayo kay Teacher Myra ha, kay naa ako'y iingon nga pananglitan o example. Adunay auto-autong dulaan og bola nga nadawat si Paulo sa iyang adlaw nga natawhan. Ingon niya, mas daghan ang auto-auto kaysa sa bola. Husto ba siya? Ang iyang auto kay 5 ka buok. Apan ang iyahang bola kay 4 ka buok. Huna-hunaa daw mga bata. Kung mo ihap kita, ang 5 musunod sa 4. Kini nagpasabot nga labaw ug usa ang 5 sa 4. Aron mas masabtan pa nato, adunay 5 katukog. Dungaga nato og usa katukog ang 4. Mao ang labaw ug usa ang 5 sa 4. Makasulti kita nga ang 5 ka auto-auto labaw ug usa sa 4 nga bola. Husto si Paulo. Tan-awa ang mga musunod nga mga hulagway. Unsa ang masulti nimo niini? Pila ka buok ang mga baso? Pila ka buok ang mga lobo o balon? Karon hain man ang mas daghan, ang 6 ka baso o ang 5 ka balon? Buot pasabot ni ini ang 6 ka baso labaw ug usa sa 5 ka mga balloons. Unsa naman pud ang inyong masulti ni ini? Dungan tang mag-ihap sa mga bags. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ka mga bags. Ang mga color na pud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ka mga colors. Hain diri ang labaw ug usa. Ang 8 ka bags kay labaw ug usa sa 7 ka mga colors. Karon mga bata, tan-awa ang numero sa tuong bahin. Pilia ang numero nga labaw ug usa sa 52. 51 o 53? Unsa inyong tubag? Husto. Ang hustong tubag kay 53. Labaw ug usa ang 53 sa 52. Unsa ang labaw ug usa sa 70? Unsa inyong tubag? Husto. Ang tubag kay 71. Labaw ug usa ang 71 sa 70. Unsa ang labaw ug usa sa 83? Unsa ang tubag mga bata? Yes, ang hustong tubag kay 84. Labaw ug usa ang 84 sa 83. Mauni ang ulahing pangutana ni Teacher Myra. Hain sa mga numero ang labaw ug isa sa 95. Pili mo sa duha, 96 o 97. Unsa inyong tubag? Ang hustong tubag kay 96. Labaw ug usa ang 96 sa 95. Hinumdumi ninyo mga bata nga sa pag-ila sa numero nga labaw ug usa, tan-awa ang gihatag nga numero ug pag-ihap og numero nga labaw ug usa niini paabante. Pananglitan 20 labaw ug usa sa 19. Diri mahuman ang atong leksyon mga bata. Hinaot nga naamoy nakat-unan kang Teacher Myra. Ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe sa channel nako ha. Bye-bye!